Mama, a party girl, she just want have fun. Kapapa, maayong hapon. Ani ana po kita sa kusina ni Papa Edwin ug ni Chip Makoy. Ang among lutoon karon mga manok, duha ka putahe mga papa. Unsay ngan sa unan tong lutoon Chip Makoy? Full fried chicken o chicken afritada. Okay mga kapapa, akong ipakita niyo ang pagtimpla ni Chip Makoy, kaabag ni Papa Edwin. Sa afritada, nata diri chicken cutlets, bell pepper, onion, garlic, calamansi, carrots, potatoes, green peas, tomato sauce, ketchup. Sa adobong manok, tibuok. Sa ito lamasan ni Chip Makoy. Matay split na chicken whole. Mon, tagaan mo dyan mga bata. Ato ra ni siya i-marinate usa o Man, pwede po. Man, pwede ice water. salt, Man, pwede ice water. Katan. Ano pa nila yung ito? Ako, sabi ko yung na ako dyan pepper, thyme, man. Rosemary, chili flakes, anise wine, gamay lang, kuwan lang sa langsanan, manok. So marinate lang nato siya ng about 15 minutes, 15 to 20 minutes. Butangan po nato siya gamay na vegetable oil. So, while nagbulat kita 20 minutes sa marination nato sa whole chicken, magsugod na ta sa atong chicken afritada.
Kawa. Vegetable oil. Ah. Init-init na siya. Pwede na natin butang ang itong garlic. Lightly brown lang ha. Hindi natin i-burn ang garlic. Ato na ibutang ang atong chicken cuts. Tangan na to salt, black pepper, anise wine. Okay kayo. Chip Makoy. Ato lang siya ulatan na mo brown gamay. Medyo brown na siya gamay. Ato nang i-add ang chicken stock. Okay. Kasi mo na nagmayo ang atong chicken. Atong spisan gamay og kalamansi. Ang atong bay leaf. Ang onion o bell pepper. Carrots o patatas. Hindi raw malak at daw kami magkita magkakaroon mo daw. Okay, so mo tingnan ko ako.
Mayog, water, enough to cook the carrots lang o itong potatoes. Okay. Simmer, i-simmer lang na to ng another 10 minutes. Good. Add na to ang green tea. Ang atong fried chicken nga tibuok. Butang na to gamay nga seasoning granules. Bisag unsa ang inyong ganahan kung asa mo naanad. Kamo rin bahala ang sa inyo piliyon. Bakit sarap? Chef? Pwede ra. Brown sugar. Brown sugar. Kapapa, luto na ang atong kaldereta. Atong isunod karon ang adobong tibok manok. Kauban sa kusina ni Papa Makoy. Mga kapapa, Ini gamiton. Asa na yun? luto na ang atong kalderetang manok. Mukhaon na si Mama Tiryang, Mama Kibing. Mga kapapa, kainan na. Ano yung pinakalaoy na? Sana na po mga palipong. Papa Brian, ano masasabi mo? Papa Edwin, labi kayo!